Kining lockdown dili kini dapat o dili angayan nga balaka o kahadlukan sa katawhan. Ang lockdown gibuhat kini para sa katawhan nga dili matakdan o dili makatakod. Kung kahadlukan kanang walay panginabuhi, padayon panginabuhi nini. Pero maabot ang parang iparehistro na to. Pananitan, nga naman sa Kapitolyo, na may sige trabaho, ay allowed mo na, panginabuhi mo na. Okay? Pero doon ay mga butang, pananitan, nightclub, panginabuhi mo sana, adi na pwede. Kaya nga naman, mugawas ka ng simbalay para mag-happy-happy. Dili ka pwede, ana. O wa kay gawason nga esensyal kabutang sa imong balay, adto ka sa imong balay. Unyang adto ka sa imong balay, proteksyon ang imong membros pamilya. Whether na gihaya o wala, proteksyon sila. Number one, proteksyon. O proteksyonan man ninyo, pangay pasaylo sa mga taong matanaw diha sa patay, nga bawal ka na kay curfew kita. Dapat kita adto tas balay datong pagalingon. Di ta mga tos balay sa uban. Ay kilimtin yun ang basic foundation yung tanan. I-reduce, i-minimize ang paglihok-lihok, paggawas-gawas. Bisag, ang mga authorized ng mga tao nga mulibot sa entire region, pwede na. Kaya na may mga tao yun nga panalitan. Ang polis, ilan na trabaho. Diba? Hindi mo tugutan, mulibot. Checkpoints. Gani, maluoy tas kapulisan na to. Kay basog sila matakdan. Problema ka na. That's why, ang ingon sa inyo, sa lockdown, kitang tanan magsakripisyo. Sige tagsulti nga magsakripisyo mo na ni. Sacrifice for yourselves, sacrifice for others. Sacrifice for your entire country, sacrifice for your entire world. Because you are not behaving alone. We are behaving for everyone and for the entire country and the world. So,